Ang atong mga pagbasa ni ining adlaw nagpahinumdum kanato nga kinahanglan magbantay kita. Magbantay nga aron dili kita mahimo nga malitag ni ining mga kinaiyaha. Una dito sa unang pagbasa mahitungod sa mga anak ni Jacob. Si Jose pinangga sa iyang amahan tungod kay siya man ang murag kumbaga the last child pagkakuan kay anak siyang pagkatigulang na. Karon pinangga man siya na say sinina nga binuktunan. Diba sa una, remember nga ang mga illustration sa una kana bitaw murag magbakos lang dinig mga kuan something panit sa mga mananap. Apan si Jose ito na siya kumpleto binuktunan nga sinina og diha nainggit ang iyang mga igsuon. Og tungod kay nainggit sila, ang ilang pagkainggit nagdalakan nila pagplano nga siya patyon. Apan doon na po'y intervention ang usa ka igsuon si Ruben mingon nga di lang nato siya patyon, ihug lang nato anang atabay. Unya later on nakita nila mga Ismailita nga nagpadung sa ilang nahimutangan kay moadto sa Ehipto og miingon usab si Juda ato lang ibaligya kakwarta pata. So kanang bantay ta ani nga kinaiya una kanang pagka inggitero og inggitera. Kay kung dili ta magbantay kung inggitero o inggitera ta, ang atong mga pulong o ang atong mga hula-hula is always against the person, is always against mga kanang makadaot sa tao. Inggit. Unya, okay raman ta na to kung ang imong kainggit magdala ngadto sa positive thing. Unsa may positive thing ana? Kung ikaw nga nainggit niya kay naa kay daghang mga appliances na siya daghang kwarta, ning kamot pud ka. Kung ang imong kainggit magdala sa pagpaningkamot, there is something kind of positive effect. Pero kung ang imong kainggit nagdala kanimo sa pagdaot niya ng maong tao, o niya pagbutang-butang anang maong tao, o pagpakailap sa mga peke nga mga balita mahitungod anang maong tao, that is not good. That is disastrous. At the end, ikaw maoy mag-antos. Nga, ato ta sa atong gospel, the same count. Doon ay nag-increase ang kanang gitawag na to nga bantayanan na to. Kaya kung dito sa unang pagbasa, magbantay ta sa kanang atong inggit o magbantay ta sa atong mga daotang buhat, diripod sa atong ebanghelyo, magbantay ta sa kahangol. Kahangol. Kay kani bitong sa parabol karon nga gisulti ni Jesus, una atong hinumduman nga ang Dios misalig kanato. Ang parabol nagpasabot nga ang Dios misalig sa katakos sa tao. Ang tao makahimo man pagbuhat og maayo. Gisaligan sa Dios ang tao ug ang Dios mituo kanato nga we can be good, that we can choose goodness over evil. Busa gisalig sa Ginoo ang parasan ngadto sa mga saop tungod kay siya adunay pagsalig. Apan mao ni atong bantayanan kining kahangol, greed. Ang kahangol kung muhari sa atong kasing-kasing ug maoy mosulod sa atong huna-huna, diha na magsugod nga kita we become irresponsible and we become na dili na accountable sa nagsalig o nagpiyal kanato. Mao kini ang nahitabo sa mga saop. Sila gisaligan. So in the beginning, siguro gisaligan man gyud sila. So na ka na makita nato ba nga kining mga tawhana in the eyes of God kasaligan. Unya, it turns out nga wa na sila muhatag sa abot para sa tag-iya, sa bahin sa tag-iya. Nasayop ba ang Dios? Wala. Wala masayop ang Dios sa pagsalig niya sa iyang mga saop o sa pagtugyan niya sa iyang parasan ngadto sa mga saop. Ang mga saop karon ang wala magpabilin sa maong pagsalig. They betrayed the trust of the owner.
Busa sila nahimong hangol, og sa ilang kahangol, dili sila buot muhatag sa abot, sa bahin sa tagiya, og ikaduha, mitubo ang ilang kahangol, nga sila, nabuot nila, nga angkunon ang maong parasan, busa gipatay nila, bisan pa ang anak sa tag-iya. So, anak ka ng increasing evil desire. So, bantayan na to kining una, inggit sa Old Testament, unya, ang kanang daotang pangaplano, unya, kaduha, sa gospel na to karon, bantayan na to ang atong kinaiya, nga dili kita mabiktimaan ng kahangol. Kay, tungod yaning kahangol, kita, dili makahimo paghatag what is due to God and what is due to others. So for example, para sa Ginoo, tungod sa atong kabisi sa kalibutan, tungod sa atong gitawag paningkamot, usahay ang Dios di na nato mahatagan sa iyang time. Gitagaan man tas Ginoo og 24 hours a day. And 10% of these 24 hours a day should be for God. Mo na nga, nakay time to pray, nakay time to meditate and reflect, to read the Bible, nakay time to go to the Mass, to go to the adoration. Kaya kanang 10% of the 24 hours a day, that is for God. Pero, tungod kay nakasud ang kahangol sa atong hunahuna, nag-apasta sa atong gipangbuhat, hangtod nga wala na tay time para sa Ginoo. Sa tanawon po nato nga diha sa ato kung ana ka ng kahangol, bisan sa atong kaugalingong panimalay, dili nato mahatag ang what is due sa atong mga anak, because they are our children. So naapos sila ang time para sa imo, og ikaw pod ginikanan para sa ila. So tungod sa kabisi sa panahon, nag-apasa sa atong mga trabaho, hangol na ta sa atong kuanan na kay paspas ta na paspas, nakasud man ang kahangol sa ato, we cannot give time even for our family, for quality bonding, talking, and quality presence. So mao na karon kang atong mga kabataan, malingaw na lang sila sa gadgets rather than makig-uban sa ginikanan. Tungod kay ang ginikanan naa pero muragwa, physically present but emotionally disconnected. Mao na nga ang mga kabataan, they feel that they are connected to their gadgets, and through their gadgets they can communicate to friends even outside our country. So mo ni karon ang challenge sa ato nga bantayanan nato kining kahangol. Nga kumusod na gani ang kahangol sa atong kinabuhi, wa na kay time. So ang expression busy ko, wa ko'y time. Unya sa kahangol, ay di na nato mahatag what is due for others. Mao kini ang nahitabo niining mga saop. Wala na sila mupuyo sa pagsalig sa Dios. Wala masayop ang Dios sa pagpili kanila. Apan ang tao mao'y nasayop kay wa naman siya mupuyo sumala sa pagsalig sa Dios. Kita pod ing ana man ta, gisaligan man tas Ginoo, pananglitan kining atong body, gisalig ni sa ato, kining atong time, gisalig sa ato. Kung naakay pamilya, gisalig sa imo. Kung naakay parokya, naakay kumpanya, naakay congregation, gisalig niya sa imo. So mao matanaw na to nga kita baka nakahatag pod sa Ginoo what is due to Him, and nakahatag po baka ta sa atong community what is due to our community. So mga igsuon, kining panon sa Kwaresma is an opportune time to remind us to reflect our life, to review our journey sa may akong paglawig. Ang ako baka, nahimo baka kung biktima ni anang una, inggit, nahimo baka kung biktima, ikaduha, kahangol sa akong kinabuhi karon. Sa manindugit ang tanan, ug ato karong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.